Maayong adlaw kay tanan. Ano sa bita kini ang inyong atuang programa sa TV Apolia.org ito gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sir Jose uban na kininyo sa katali nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So natay tubagon na pod nga laing tawag ining argumento nga post daw ni sa usa ka pastor nga tawag ini nga ambot asa ka gikuha niya ni iyang information mahitungod sa gitawag og larawan og mga rebulto. So kini yung nagaklase nga argumento og kining basihan or kining mga ilang mga pasangil, wa gyud na tawag ining kahumanan. Actually, gitubag na ni sa Simbahang Katolika ni adto pang Second Council of Nicaea, 787 AD. Pero kining maong mga tawhan na sige banhaw ni anang maong gitawag issue, ngano man kay kung di nila na banhawon, ang mahitabo is di man sila kapangilad og mga inosenteng Katoliko mo nang ilagi ng banhawon kay para kadto mga inosenteng Katoliko mailad ba. Sige, ato di na dugay-dugayon. Okay, ato ang paminawon. Okay, dali lang ha. Ato pud nahisgutan na katribe kining about sa issue karon. Kining about sa mga larawan, mga rebulto. Actually, dugay naman ang issue, pero kamo ra man pod ang tawag ining di ka move on. Kadugay na nagitubag Simbahang Katoliko ng inyong mga issue. 787 pa ng mga banggiit ang mga teologo pa to nagreklamo, pero gitubag ng Simbahang Katolika. So sa tinuod lang is umana unta na, pero kamo man ang di ka move on. Hantod karon na maghihapon, sige maghihapon mo pangatake. Kinsa man gyud dapat nga sundon sa mga tao or sa mga magtutuo ning kalibutan? Ang pagtulunan ba ni Apostol Pablo or pagtulunan ni Magellan? Ingon aning klase nga tawag ini nga mga pangunahon na mga higalag ba igsoon, nahulog nga iyang gibulag ang pagtuo ni San Pablo ug ang pagtuo ni Fernando de Magallanes. O siya kabantay nga ang pagtuo ni Fernando de Magallanes naggikan sa gitawag og Espanya. Nya kanang Espanya mo unang lugar ang giadtuan ni San Pablo aron iyahang gitawag og walihan. Imposible kaayo nga Protestante ang pagtuo nga nadawat sa mga taga-Espanya sa first century AD, ngano man kay for almost 2,000 years ang pagtuo sa mga taga-Espanya Katoliko 99%. Nya pagkahuman imuhang ilahi ang tawag ining pagtuo ni Fernando de Magallanes o kining pagtuong San Pablo, dili kanang pagtuo ni Fernando de Magallanes gikan na sa pagtuo nga iyang nadawat nga natudlo dito sa Espanya, og ang responsable na katudlo dito pastoy sumala sa kasaysayan si San Pablo nga sumala pa sa kasaysayan Katolikong magwawali, dili pastoy Protestante. Ito dapat mahibulaan ni mga tribe. Dapat maabli ang mga panghunahuna sa mga magtutuo niini. Kaya naman kung basihan nato ang history. Iyati ra tan-aw. Kinsa man lang nagdala og tan-aw na to, kung basihan daw tong history, tan-awon daw nato niya ang tawag ng history. Kristyanismo or Christianity sa Pilipinas. Si Pablo ba or si Magellan? Pagkayabag na lang gyud. Oh, uyon na siya nga ang nagdala sa Kristyanismo dito sa Pilipinas si Fernando de Magallanes. So buti pasabot kung dili ka mo angkon ni anang mong gitong pagtuo, you are not a Christian. Kining mo ang tawag ining pastuyan ni kabalo man jud ko nga nag-angkon ni Kristiyano. Nya pagkahuman iyang atakiyon si Fernando de Magallanes, dili ni tawag ining Kristiyano. Kining maong gitawag og tawhana. Number 2, again ha, sumala sa kasaysayan si San Pablo nagkaabot og Espanya. Gitudluan niya ang mga taga-Espanya, di lang kay San Pablo naabot si Senyor Santiago, nakaabot dito. O bitaw si Senyor Santiago dito sa Compostela, Spain, mo na ilahang patron si Senyor Santiago de Compostela. Buti pasabot mga apostol nakaabot dito sa Espanya. Nya pagkaman ingno nimo nga asa ta magtuo sa Magallanes o dito ba kang tawag ining San Pablo, kanang gituohan ni Fernando de Magallanes or Ferdinand Magellan mao nang pagtuo nga gitudlo sa mga apostol didto sa gitawag Espanya. Ngano man kay ang mga apostol wa kaabot og Amerika, ug sigurado ko kanang imong pundok imuha na nakopya sa mga Amerikano. Di ba wala na lain si Magellan? Kaya ngano man gusto ni Magellan mailog ang Pilipinas. Mo ni story. Mo ni bantay na to mga igalag mga igsuon. Mo ni story sa mga pastoy nga gusto niya yabagon ang pangunahuna, ang tarong nga pangunahuna sa mga inosenteng Katoliko. Asa mga nakakita ana nga niabot si Ferdinand Magellan diri aron ilugon ang Pilipinas? Takar man taw ka. Pataka ra gyud, pataka ra, pataka, pataka ra. Especially sa mga kayamanan nga naa sa Pilipinas. Unsa man yung kayamanan nga ang Pilipinas sa diyang niabot si Fernando de Magallanes diri sa Pilipinas, pobre ang Pilipinas. For almost 300 years ginasuportaan sa nasod Espanya ang Pilipinas kay para mabuhi ang ekonomiya. Kayabag mo ang gitawag og mga tawana. Ipagkayabag, yabag gyud kayo. Limang kag kawaton. Kawaton sa gitawag mga Espanyol, dili. Wala gid po na nahitabo, and at the same time, tungod sa gitawag og Espanya, nakabaton og Kristyanismo ang Pilipinas. Mo sa Asia, ang Pilipinas ang only nation na Kristiyanos. Pag iyong Kristiyanos is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ, kanang inyo doctrine of mga Amerikano ng inyong gidawat. Muna kung magkuag-kuag tawag ining history, history gisulti ay ng history. So dapat mahibaluan din na ka-tribe sa mga tao. Tanawa ng gihimo ni Magellan. Dagan mga tao karon. Dagan mga magtotoo karon. Kumbaga naging butas sila kung unsa ang tinuod nga pagtuo. Actually, kini nga to ang amigo nga usa ka pastoy, wala siya ka katugpa sa iyang punto eh. Tanang iyang gipangsulti pointless. Oh, unsa may connection ni Magellan sa iyahang tawag anang gibarugan? Yun siya nga Magellan nagtudlog bakak, nagtudlo og tawag ining kuan. Kado dili man to preacher si Fernando de Magallanes. Preacher dito si Fernando de Magallanes. Magwali dito, pare dito si Fernando de Magallanes, para ino niya mo doktrina ng Magellan. Before pa natao si Fernando de Magallanes, ang simbahang Katolika na mga ribulto. Diba? Nya pagkaman before pa nahimugso ang simbahang Katolika, ang mga Hudyo kaniadto sa ilang templo, nanay mga ribulto. Pwede kabalo na pastor ito kubag nagbasa mo tawag ining ang Biblia. Pero nganong wala mo makatugpaan ni anang maong kuana? Nganong wala mo makatugpaan ng kada nga klase nga gitawag og information? Gidili lang ang ribulto kung kanailhon nimong Dios. Pero kung gamiton ang gitawag og ribulto aron paghimaya sa Ginoong Dios, ay pwede kayo oy. Ang templo gani sa Dios kaniadto na ay mga ribulto. Ang mga katakumbas mga Kristiyanos kaniadto na ay mga imahen or tawag ining mga gi-engrave nga mga imahen sa naong sa apostol, ilabi na sa naong ni Kristo sa mahal na Birhen. Pagtuon-tuon po panagsa, oy, ay, grabe po. Kusog kay tatawag anang magtudlo-tudlo niya pagka man way tuon-tuon, di ba? Kaya nga naman, unsa may gidala ni Magellan diri sa Pilipinas? Ang paghimo og mga ribulto. Niyabag, niyabag. Yani ba si Magellan diri ang nagsugo siya nga paghimo og mga ribulto? Pataka. Muna kung mubiya mo simbahang Katolika, may ngun ana gid inyo ang tawag ini mga pangunahuna. Nagbasa ba gid tuod ni kasaysayan ning maong tawhana? O ba ni purpose si Magellan ang Pilipinas aron pahimbag-himog ribulto? Wala pa si Fernando de Magallanes na anay ginagamit nga mga ribulto ang unang mga Kristiyano kaniadto. Oh, ribulto kaning tawag ini nga mga icons kung baga ba. Naa may gipanggamit nga mga icons rather. Oh, tanaw makatakumba kaniadto na anay mga icon. Makatakumba kaniadto niya himuon nimong gidili ang paghihimo sa gitawag mga larawan, do mo sa kasabot ng ilang gibasa. Gabuot-buot ra sila og tawag ining sabot sa mga butang nga nakasulat sa bilang kasulatan. Unya personal interpretation and opinion ang ilahang tawag ining gipadayag. So ang mahitabuan na is ayun, bawal man na maigo sila sa gisulti San Pablo nga San Pedro nga bawal ang personal interpretation and opinion sa nakasulat sa balaang kasulatan. Continue na to. Siya ang nagdala mga ka-tribe sa Kristyanismo or Christianity diri sa Pilipinas. Una araman di ay na dapat utang nimo ni imong pagtuo kang Fernando de Magallanes. Kay kung wala pa si Fernando de Magallanes, di ta kailag Kristo karon diri. Di ba? Oh, ya pagkaman imuhang dauton, ha? Kung katong tan-aw ng panahon nila Pablo, uban sa mga apostles, nagtry nagpablo-pablo lang mura lang iyang manghod. Maning mo na bakit basta mahimo mong di Katoliko? Wa mo way respeto sa tawag ining mga tao nga gipili sa Dios ano magbitbit sa maayong balita. May paning ilang mga pastor kay tawag pag pastor so anso, pastor si pastora so anso. Pero kang sa balagas mag Pablo-Pablo lang sa na inyohang manghod. Nagatudlo ba sila about sa mga ribulto? Dapat unsa man lagi ilang pagtudlo lagi about sa ribulto alang panahon na nga persecuted man sila. Di ba? Usaon man nila tawag anang paghimo paglihok sa ilang gitog palibot nga persecuted sila. Mao ni nagbasag kasaysayan ning maong gitawag mga tawhana man. Usahay ba kana bitang maminaw ka nila, mura ra ba gyud tinuod, di ba? Usa man nila paghimog rebulto sa panahon nila San Pablo, sa panahon ni Ginoong Kristo, mismo gani ang founder sa iglesia ang iyang gipasakupan gipatay pa man gani. Nya maghimo na nung kag rebulto. Masakpan ka, di ba? Pero tan-awang mga katakumba. Mga katakumba sa gitawag og mga Kristiyanos kaniadto, tan-aw na to be. Catacombs, catacombs of the first Christians. Okay, yun ha. Tanaw na to ha. Christianity. Okay, tanaw na to ning tawag ini mga katakumba. Oh, dara oh. Ani ha, tudloan ta ni Pastoy. Tanaw Pastoy. Dapat tawag ini magkuan ka, magtawag ana mag mag, mag mag-search ba, ana ba? Mag-search ka ba sa imuhang tawag ining dapat i-search ba kung baga. O tanawa oh, tanawa ninyo. Di ba? Oh, makita man ninyo ang kuan, makita man ninyo. Mao na ang makatakumbang nga kung asa magsimba ang tawag ining mga unang mga Kristiyanos kaniadto. Nya walay mga imahen. So buti pasabot ang mga Kristiyanos kaniadto nagatuog mga larawan. Ikaw di ka motuog tawag ining larawan. So ang buti pasabot anak mo sa liking kawayan, resulta sa lipak nanungha mo. Di ba? Di ba? Ay nalang ni maong gitawag og mga tawhana. Mo na nga kung tawag ining magkuan ta, mag mag ganitang di Katoliko mingon ani ta kayabag nga pangunahon na. Sa panahon pa lang nila, dapat mag-isip-isip ta ni katriba. Dapat ikaw ang mag-isip-isip, Pastor, kay nagpataka lang jud kag tawag anang istorya. Dapat sa panahon pa lang nila, naanay mga rebulto. Naanay ba tayo mga rebulto? Pero rebulto sa mga anghel. Tag tawag ang tag 15 feet, tag 18 feet. O, naa na. Nya ikaduha, di mo po pwede nga moingon sila nga, oy, pag tawag ka ni mamatay ko ha, imo ko ni rebulto. Self-serving man na kuningon ana ang gusto ni Pastoy. Ang una-una sa mga apostol ug ikaw dili pareho. Tanawa na Rizal oh. Oh, si Rizal, tanawa si Rizal. Ingon ba si Rizal kung mamatay ko himuin ko yung monumento? Wala eh. O nga naman tungod kay dili man self-serve serving hero si tawag kanang si Rizal, pero gihimuan siyang rebulto para in honor sa iyahang gitawag pagkahero. Manang kami mga Katoliko, gimuan ang tawag ang rebulto ang mga santos, ilabi na nga tong Ginoong Kristo in honor kang Kristo nga amo ang Dios ug Ginoo, and at the same time in honor sa mabayanihon o makasantusong gibuhat sa unang gitawag og mga Kristiyanos kaniadto, particularly kining maong gitawag og mga apostol. Sige lang ato aning i-continue ning ato ang tawag ining iskutanan ha. Sige, mo ani ang ato ang gitawag og part 1. Sa wala pa nakapag-follow sa atong page, i-follow niyo ang atong mga page, RJ Orlan Sandro Second TV, Apolia Punto Argumento, Kuya Apology TV page. Ug pwede sa mag-send din na og Facebook stars. Usa sa atong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe niyo itong mga channels nila, Catholic Apology International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apology TV, Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send din na og super sticker, super chats, and the super thanks. And ayun, sa mga Katolikong gustong mutabang, mo suporta yung programa, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pero sa mga account numbers, anakaroon din sa mga screens kasi nagadagan ng information. Ug pwede sa mag-message na mo kung bayarin mo sa inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kaayong salamat. Ug dinhi na kutob, Ave Maria, Viva Cristo Rey.